Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Ay, kung isihi, kaya wako malingaw ni mo. Shoo, pahawa. Not a chance. Mupahawa ka o dili? Oo. Oh. Di ay. So, feeling yun di ay kay kadinhi, no? Galing na pagkakon ni mo gipalagot, ha? Huh. Palapad kasi mong papel? And I don't like people like you. Papapel. Nasuko na ka ng prumaha? Suko na! Mga pahawa samtang nakapugong pa ko. Why? What are you gonna do, huh? Christine? Mulayas na sab? Mau ba? Dili. Nga nang mulayas man ko. Gikapoy pa ko. Unya na din ako kapoyon. Hunahunaan pa na kong maayo. And besides, nindoting maong dapit, og mas dako ang mansyon. And? And may dautan kong plano. What's it gonna be? Can you tell me? I'm gonna use my charm aron madani na ko ang tag-iya ining maong mansyon. Oh. Katawa man ka. Tuo kag di na ko mahimo. With my charm and beauty and this beautiful body, sisira kay na ako. Bisan ikaw, kaya kay tikang patuyokon sa kumpad. Bitaw. Walang ka magsulti pero I know you find me attractive and beautiful na. Mau ba? I know. Crush na ko nimo. Wait, anong gipaduol ni mong imong naong nako, ha? I knew it. You like me. Puhi ako now. Duol na kay kanako, ha? Ayaw ko kagi. In your dream. Oh. Gitutukan ta ka aron akong makita ang imong gipanghambog na gwapa ka. And I don't find any feature sa imong naong nga attractive. What? So yan ang pagpangambisyon ug hangyo ni Eli. Kay di gyapon kaniya tugutan. I will try. Not a chance. Challenge? No need. Nagkasiguro ko na. Nahibaw ko sa iyang type sa babae. Ug dili ka na ikaw. Definitely. Unsa? Mao nga sige na. Kaligo na diha aron makapahuway ka na. Remember, karong adlaw ka lang mahatagan og higayon nga makapahuway. So you might as well enjoy this day resting. Kay ugma, magsugod ka na sa imong kalbaryo. Makalagot! Ah! Agay, shit, kasakit sa ugtiil nga naigo sa hilit sa lamisa. Kasakit. Fuck kondo! Leche ka! Ay, kinakaingon ini. Agay. Kung may lain pa lang kong kapaingnan, never nga mo stay ko din. Not even a minute. Kadi ko ganahang mutanaw sa imong naong. Sakit daw eh. Pero no. No. Di ko mahimong padasa kong kalagot. Magka-wrinkles unya kong sayo. Kanang usa ka pultahan labing siguro sa banyo na. At least may kaugalingong banyo ning maong room. Bisan kong gamay. Antuson ko na lang na. Pero ipaniguro na kong hangiyuon ko kit si Ellie nga ibalhin kog mas dako nga room. Ligo na ko. Oh. What is this? Kakamay sa banyo at the same time CR. And there's no shower. Gripo lang og balde. Oh no. There's no hot and cold water. Sir! Sir! Yes. Ay, pastilan, sir. Uy,
Uwan na sa mga butang sa kumang sa ihang kabinet, sir. Labi siguro, yun. Nag-uban yun to sila si Ma'am Christine sa pagbiya ba? Kay, sumpay man ang pusod at tunduha. Sumpay ito buhaton, sir. Saman, ato itong i-report sa kapulisan? No. Nga, milayas man si Ma'am, sir. Uban sa bayot. Basig asa to paingon sila ba? Mga naltagtabang sa mga pulis. No. Pasagdi sila. Sir, Dako na si Christine. Nahibaw na siya sa gibuhat. Kundi naon niya kaya, she will come home to me eventually. sir. Pasagdan ta siya nga makaton sa kinabuhi nga wa ko sa iyang kiliran. Shit. Kakusog na kapanuktok. Unsa ba? I'm resting here. Oh. Pusagay batasan, no? Mulahos ka pangabli og door without even asking sa naa sa sud if you could come in? Where's your manners? Ikaw, asa mo sa nang imong manners? Nalimot ka ba nga wa ka sa imong kaugalingong panimay? Naibaw ko. Kay sakit kay akong buko-buko sa kagahi sa higdaanan ug nag-antos ko sa kaalimuot kay white aircon. Pero nay electric fan ka. Akong gipaw, gibutdan ko, wa ko maanad. Not my problem. O gano'n ni amang ka? Unsa man sa tuyo nimo, ha? Samok-samok ko na sad ko. Buisit to na sa nimo akong adlaw. Adlaw? Really? You think nga adlaw paron? Why don't you look at your watch aron mahibaw ka kung unsa na rong orasa? Wa na ko'y watch. Gikawat, okay? Well, madam, it's almost 7 in the evening. Ug niya ka pa dinhi sa imong lawak na gigda. Wa ka na gani makapaniud to. Straight ra ang imong katug. Dili ko mukaon og paniud to sa amo kung makapamahaw ko. And so, dili ko bation og gutom bisan matug pa ko tibok adlaw. Mukaon ra ko kung kano sa ko gutomon. Og alas 9 na ko sa gabi usually mo bati og kagutom. Kay maonay ting mata nako. What? Ug unsa ka kurasa usually matug sa gabi? I don't. Di ka matug? I don't. What? I party all night. Og unya na ko matug inigpauli na nako. 4:30 in the morning, I guess? Or 5 in the next morning. Ingon ka niya nagka-irresponsable sa imong lawas? Wa ka ba'y trabaho sa inyo? We have maids! Ano mo trabaho man ko? Like, duh, my lolo is rich. Pwes dinhi wa na kay lulo nga masangpit. Ug wa na sad kay mga katabang nga masugo. And you definitely don't have gadgets aron mahimong lingaw. Labaw nang wa kay kalaagan nga diskuhan. Mao nga dinhi ining mansyon before mag alas 7 sa gabi. Manihapon na. Mubangon ka og alas 4:30 sayo sa buntag aron mag-andam sa imong kaugalingon. Then, inig alas 5 sa buntag mutabang ka na sa mga katabang, sa mga trabahoon. And we eat lunch at exactly 12 noon. Nagsabot ka ba? I really knew it. Pat yun gud lagi ko nimo? Why would I do that? Si pagtuunin mo na ako, kriminal? Kung kriminal pa ko, gipatay ta na ka niya ato palang nga nakit-anta mo dito sa kamaisan. But this, you're doing this to me. Pat yun ko nimo ini. Ang hainin eh. Kinigipukaw ta ka, kaya aron makao na. Pasalamat ka, gipukaw ta ka. Kayo, nalimot sa guspasidaan mo. Sa oras nga mulapas ka na sa oras nga tingkaon, wa ka ni makaon pa. Kay ang tanang sobra nga makaon sa bisan unsang orasa, whether sa pamahaw, paniudto, o panihapon, ang tanang sobra niya na ipakaon na mo sa ero. Aron way bahaw. Bag-o ang tanan sa matagkaon. Now, have I made myself clear? Good. That's a yes. Ubay-ubay na kog nausik nga laway nimo, babayhana ka. Ingon man oras. Mao na kini ang katapusang higayon nga makigsulti ko nimo og labing dugay. And so, sunod na ko sa komedor aron makakaon ka pa. 5 minutes late ug dili ka na mamahimong mulingkod sa talad kananan. Lolo, tabang lo. Kuhaan ako lo. I hate you. Hi, kuya. Apasan
taon-ta kasi mong room kung wa ka pa maabot karon. Wala! Kaya! Pabuton ta makadiyot, Christine. Bagdungan tas pagkaon. Wala, ingot siya nga, mga unatala! Lang ngayon, bukay nung bayhan na, uy. Ako sa apason sa iyang room, sir, ha? Ay, kanang-asa pa ganit dapita ang iyang room? Oh, wala yun ko makakayong adto niya kanina. Knock-out masag ko sa akong bed. Nga, hinul-hinul kayo, oy! Hinul-hinul! Hunol-hunol ba? Da. Unya, amugaway pa kayo nga akong room. Gamay ra ba ya ang akong room sa ilan ni Christine? Nabaguhan din ko. Apaso sa ako siya. Apaso sa ako. No need. Yapas na ako siya kaganina. Ikaw ang miapas? She's coming. Ay, asa naman to si Sir? Ano naman tingog? Oy, ganahan to ako. Ay, kanikuan. Always late ra ba ng bayhana, sir? Di na, tigkaon ng panihapon. Paingon na siya din eh. Nakasiguro ko na. Wala! What if dili? Nasayod na siya sa may tabo. Ha? O sa di ay? Wow! Girl, it's a miracle! Manihapon ka anong orasa? Kay naa may buwisit dinhi nga mas daghan pag rules kaysa tag-iya. Ha? Kinsa man si Sir Ellie? What naman? Kanang feelingon diha nga naa sa kong atbang. Ha? Si Sir Facundo? May lain pa ba? Kana ra. Kana si Fuck Kondo. Wala! Tarungas pagsangpit ang akong pangana, kundi ka gustong magmahay babay. Ano? Unsa imong buhaton ako ha? Fuck Kondo? Dahom! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!